Ano na punta sa kanina online scheming bitaw. Na mga palisiya nila sa mga um, delivery branch agency sa kanang sa mga mag-deliver kuno mag-deliver nga ang ilang policy ano ito sa policy nila kay bayan man sa policy niya amo kwarta ang ilang policy di sila manginlabot kung ang usa ka butang dili mao ang gipada unya ang kwarta kanang napada na. So ang ako ikuan ni dapat obligasyon nila ni da sa balaod kay once nga dili nila iuli ang kwarta nga nabayad sa ilaha unya kana na ang digi-deliver dili mao sangkot jud sila, appeal jud sila sa krimen nga naman. Umingon siya ang pulis umingon nga walay labot sila nga nag-deliver kay deliverer sila ina ni ang explanation. Kung wala sila labot nga kinsa may naghimo sa kontrata nga mo deliver sila sa kada customer nga anang mga seller nga diha sa online scheming. So una, ikaduha, kung wala pa sila labot dili na moabot sa amo ang produkto nga gikan sa online selling. Ako wa koy kami nga mga customer wa mi yung nga kontrata nga inana ni palit rami. So palit mo di kami magbuot nga paliton ba na mo di na dapat ikatuduha konektado sila so na sila labot sa krimen nga gihimo sa online selling kung dili nila ihatag ang kwarta nga among nabayad nga ilahan na ang gikuha nga naman ang among kwarta na pag manguha kag kwarta kawat na kasuhan kag theft unya prena na gipalit. So ang kwarta na nahimong natulis gikan nimo nakawat nalimbungan ka swindling so appeal siya. So kana nga part appeal ka sa illegal activity sa mga online selling. So naa kay conspiracy dito niya kay kamo man mo i-contact nga moabot na dire ano man wa man kay labot nga ikaw man ang imuha mang kumpanya ikaw man nga kumpanya sa pag-deliver ang ni hatod ana ni voluntaryo pag hatod diri sa amo ano man may labot so labot mo so inyo na sa so naisa ang kanana ang delivery branch nya sayop ning mga istorya ning mga pulis nga inana mag-blatter hasta lang ilang palisiya kay kami nga customer na apon may palisiya ang among kwarta once dili uli kuana kawat na tulis na nga gihimo sa mga nagkuha sa kwarta kay sila may nagkuha og ang ilahang produkto ang gihatod dili man mao nganong dili man nila uli kung dili na uli so appeal jud sila sa pagpangawat pagpanuli sa mua sa pagpangilan sa mua dapat ilang uli. So criminal ang ilahang charges nga kaso anang buhata dili nila uli ang kwarta nga ang ilahang kontak nga online seller nga sila ang mo kontrata nga mohatod nangilad ra namo so criminal po sila conspiracy crime ay lang gibot.